kabalo. Na ako dito ko sa bukid. Nagpunglay ko dito. Nagdaro ko dito. Namugas. Nya ikaw, naglingkod na ka diri. Ha? Sige lang kag-email. Wa kay laing trabaho. Nagsigig email. Ako na nung asawa. Ako'y nag-inani. Ako'y nag-utas. Ikaw ang tayo barang. Dapat maningkamot. Mansa naman eh. Mapanagisiputan na to. Sige, yaw. Trabaho niya, kutob sa mong mahimo. Ayaw tandukan niya akong trabaho, dre. Lingaw na kong email. Ha? Email na ta mo lingaw? Ngano na kami yung pamilya ni mo? Dili ka mo lingaw na mo? Mansa man? Ibaliwala namin ni mo? Samok kayo. May pemang layas mo, dre. Di ay. Mulayas mi. Onya. Kapila naman ko nilayas diri. Nganong imo pa medyo kumaon? Niuli ko sa amo Niuli ko sa among ginikanan. Pero imo kong ginapas. Magpakiluoy ka. Ya karon palayason na sa mi. Tungod sa email. Kan na lagi cellphone na ron. Magbughat yun ang cellphone na ron. Sige, bughaan eh. Kay bughaon sa kunang ulo nimo.